guys. Natakaroon sa kuan lasang. Diri sa initaw kay turnover na to niya tong mga mga hayop na atong baboy lasang non kini ato turnover kini chimpanzee unggoy. Ang gawin dahil. Natay. Be unsa ka nga hayop be? Natay. Kanang naulay unsa nang hayop. Natay elephant dire. Ato na ikuan turnover nato dinhi sa lasang sa initaw kay bawal man na magbuhi kay mga endangered species man na sila. Sige ha. Injir kuno injir. Wala na yung mga unggoy ra ba? No, ang guyo no, ano, cellphone. Ako kaya kahoy oh. High tech ng mga unggoy karon. Uy. Iro mo dito. Sa lugar ng mga hayop ang nadiri may. Landan, mga ara. Ubo, lah. Nadiri. Nadunggan akong ano, dragonfly na ba? Lamak na lamak. Wala, nara, unggoy oh. Oh. Natay pangita guys, nawala man sila. King? Asa mo?
Asa mo, Ging? Magpakita na kayo. Napapalibutan na kayo namin. Napapalibutan na namin kayo. Bali, bali, bali. Wala agad sila.